dagat guys, kay naay na say panghog isda guys, so daghang siya kuha guys. So dili siya namukot pang tuon. Ito siya guys, oh. Sige siya panghog, oh. Panghog sulod yung pukot. Ano, kasudan na noy. Kasudan na. Kami na unan. Oh. Nga, kuan. Nangyari siya, pero yung kuan ang ipamukot. Ini kay kuan na sad. Nangyari na sad siya. Hindot pa sa pino ang mata. So, may dagko dito sa dagat na to. Ito loud. Ang dagko nga ko antas loud. Gamay na ano. Pagkabuntag linaw kayo dire. Taas na pukot tadi mo di ay. Dapat dito maay. Okay, di na marang. Adi na marang sa dagat. Tapi kaso out. Nam say mo agi dasad. Kuwasa lang ang ita. Ini kuha kay tubig no, pinakaman na kay tubig no. Kita na po siyang isda oh. Kung sa mangita mi, ay abot dari ma. Mapsa na dari siya. Tapos, ano na sa nanay mga... Oh, kita na po siya kayo. Nana sa isda oh. Ting tang tang lang tang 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 tang. Iya gluhag kay. Matang bula dako. Bula na kuan mi ah. Tanaw sila sa kami. Tanaw sila biyo. Kuha po na silang isda. Nagsakayan. Wala
Ikabot dito ma. Linisad ma, nanay na isda. Guys, tambay ta sa dagat guys. Dibati kalaay dito sa balay. Alingaw kog tan-aw sa namukot guys. Nakakuha siya isda guys, pero kuha ng isda kuha ka ng gagmay. Pero kung gagmay okay kayo kay lami isa siya unan ba. Pino magmata yang kukot pod. Na libre na sud ani yan ni tatay. Ang tatay. Ubay-ubay sa diyan kuha. Hello. Good isda. Nung nang nang Tambay lang, tambay-tambay. nang Ngayon si tatay iha kuno nang pahubsan ang dagat kanang iyang pa sa tawag ana. Ang kukot ba yare pa pabatang dito hangtod hunas. E para ang gatang ubang isda nga naa sa plane kuha ra sa niya. Ano paabot siya og mahunas. Taas kayo ang pukot guys. Ito siya na human o atak. May puting taas.